Unsay mo nakatunan na na? Unsay nakuha nimo sa panahon ng pildi ka? Dili pwede ka guol rin bation. Natural na, guol ka na pildi. Walay na pilding nalipay. Pero kung duwa nga doon sa contest, walay malipay yun, mapildi. Hilo ko na kayo. Sige, nag-training mo na. Ang kontra, nag-training ka. Nag-training din sila. Kung napildi ka, bisag nag-training ka, ba't pasabot kuwangan tayo mong training? Napildi mo ka, nag-training ka, samot nagwa. Ayog kaguol nga napildi, pero ayog sugot nga mapildi. Kanang duha. Ayaw basulay mo kauban. Ando di ka mo angkon na nasayop ka, di ka mo improve. Usahay sir kayo. Ando sige ka basol sa uban niya, siya manggod. Ang kontra manggod mayong ko kay sir. Akong kauban mo ko sir, di ka mo, sige ka sayop, di ka mo improve. Nga naman. Diwa mo kaniang ko na di ka mo. Mo nang di ka maning kamot makamo. Ando sige kag pangitag sayop sa uban, mura na kag di masayop. Nga masayop man tantanan. Antod mangita kag basulon, hangin mo ko sir. Bugat maghurakit sir. Antod sige kag reklamo ana, di ka mo improve. Di ka mamaayo. Antod sige kag mas mayang udang kontra na ko sir. Di ka mamaayo. Antod sige kag kung kauban mo ko sir, sige ka sayo, di ka mao weak. Dili ka mo improve. Ang uban mayon man adi ni para ko kamawan. Adi ka mo improve. Antod masigag ingon na lisura ani. Nga lisod man mo daw. Kabaw mo nang lisod mo daw? Kinsay makatubagan? Nganong lisod mo daw? Kaya ang kontra po, ganan mo daw. Paminaw ni mo, ikaw rin ganan mo daw? Di ba, imong kontra po, ganan mo daw? O, ano yung nakalisod? Ganan ka mo daw, niya imong kontra po, ganan mo daw, niya mo, ikatulong problema ni mo. Ikaw mismo nahadlok. Imong ikaduhang kontra kay imong kaugalingon, pagbarog nimo may kay imong kontra binarugan, pagbunal ug una bang kusog kay bunal ang luspad na ka. Dili imong kontra mo maayo. Naay laing kontra nimo sa suod nga niingon patay. Mayuha na imong kontra eh. Makadaog ka taan ni. Pero ang isulti na imong kaugalingon. Bantay mo. Kaya ang una nimong pildihon imong kaugalingon. Di ganin mo mapildi mo kagalingon. Di na maliho. Ano yung nakalisod sa ganaga mo daog? Ganaga mo daog? Pildi hagunay mo kagalingon. Kaya kung musugod ka mapildi, diri, musugod ra ka mapildi ka to. O kung musugod ka mapildi ka na, buutan ra kay ba? Dili pwede buutan ra kay ka. Ayun, okay ra na sa rin, mahay man to siya. Okay ra na kung napildi na ka. Pero samtang nagduwa pa, ayaw sugot mapildi ka, bahalag may pa na siya. Ayaw sugot mapildi. Kaya kung sugot ka, mapildi ka, may pani-surrender na lang ka. May pag di na lang mo duwa. May sugot naman ka. Huwag pag inahuman ng duwa, ningo na ka, pildi na minisa. Pilay score, 3-5. Mo pag ipagsugod 3-5 labo 3 o 5 mo pag magsugod ya duha rin labaw ingon na ka pildi yan sir lubong na ni yan sa inyo pagkalubong ng 3-5 kay kakita po na ang yan score kay 3-19 3 iya 19 ang kontra nadaog pa niya ni umot ang 19 pwede yun guys. Pero kung surrender ka, syempre, hindi na kadaan. Kung ganahan ka mo sa o, hindi sa unay mo galingon.